Guys, Toyota Vios 2016 model. Problem, hard start, no power. Nagtesting kog Redondo. Kuan na video. Kuan kanang gitangtangan ako ang injector, mubuga ang duha, ang 1 ug 2, ang 3 ug 4 wa. So magtesting karon sa kuan fuel pump. Mo ni ang ijang linya sa fuel pump. Dera ang hose gi aho nang gitangtang dere ni. Testingan dagpaon kong may pressure. Sige ko nak. Redondo. Tumi clutch. Off. On. Oh, kayo si Melvin. Redondo. Dong. Up. Up, up, up. Yon. Confirm. May pressure ba? Posible bomba. Why pressure? Bomba or ikapon din natin yung bomba rin na basig na leaking niya dito sa kuan tangki. Sarang talis ng kurang ano pa? Nas lingkuranan. So update kami guys. So confirm hinay ang pressure. Okay. Di atas tangki nak. Tangki ko ng tangki dah. Ilam lingkuranan. Ang problema ni ang atong pang tangtang sa tangki. Di mablihan? Kuaning nga kuan. Lingkuranan. Relax siguro na. Tanawa sila basig nut pod. Kaya magtangtangkos ko. Ang sanan dyan. Ako na dito na bira. Kini dyan tangki din eh. Kini. Ligwata ra ni na pilit ra ni. Ligwata giskro. Pilit ra na. Ada di ba motor? Oo, ijang fuel pump. Kiri diri na. Hindi mo yung tas pang-abli ini. Tang-tang sa ni. Pero matanggal Flies na. na tanggap po. Yan na, iso doon yan. Sa mesa. Kasi na, kare na kare. Kana, pislita. Na, kana. Okay. Kunin mga huskire da ako ani anak ni na itulak nila kini itulak ni Kere? no buka Was? bubuka unja patras nga rin paingon ngit-ngita diri pati thermolite pikas okay. Gawas na eh. Flies. Yung Bisa kok kapuhan dito ikaw na. So wala guys, update ko to. Oh, hinay nak. Ini tentang ano dyan kayo magbikil. Kung tamak ka na dito na sige niglakang mo.
Ter. Oh, gapas marumi. Kuba naman na filteran eh. Still. Matanggal dyan pa no. Ha? Siguro nanghihina Libre sabang haripan. filtera. Barado. Tanggal ng filter. Ito nga. Biasa. Balik pa dyan siya. Tigas kini. Ako sa ipa Ha? ipahatod sa kloban. Oh, ato sa lamang ipa-uwahi ang Oo, ang injector. no? Okay. Yes na, lamdang. Okay. Ganda ini. Mahumok pa itong. Hindi masilbi. Gahi. Okay. Di masud pa. Ito. Pumuting. Unsa positive ani nak? Murag ka ng blow ata. Blue positive. Ha? Hmm. Asa man eh, dire. Napa ni filter dire result pa? Unsa man dako nga filter ko dire? Ano? Let's go. Balik. Ingat ini. Tulo deh na. Hindi ingat na. Lumusuksok. Oh, maju jud. Sige. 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 Di na naipit ng usa. Ayun. Ayos ay yung puzzle ay puzzle. Okay. Masing-mas ka Brian. Ano? Dapat manamulak. Mulak na siya. Tay. Kung may pubitso mo bomba mula sa mana dire. Dapat ni siya na. Ano ni si Jay. Sige. Ay nabaho sa gasolina eh. Sige. Dapat kini. Iya.
Kini pa tunga. Tunga. Ayun. Kan ni tali pada. Ang tanggal na. Yung ring din. Tang-tang na. Boss! Ano kang bata mo rin? Ang bata? Tara to. Ang inaan nga, ikaw rin may subay dito, kaya pag isugo pa ko nila ito, bistay. Ano sa may mga trabaho na ay? May kuwan sa mga mo diyan nag-out ko guys. Bye. Asa man napita? Ano di happy yung kaya ng bluro mo? Ah, Lando ba? sa Lando. Oo. Magbayad sa dia. Asang balikon mo sa? Oo. Kini na problema nila. Bigja ay makuna boss. Ibigja ko na dyan eh. Pila? Pila? Ano na niya? Nagkatahan na namin. Sa una ho. Minta, Jasmine ang buwan, Boss. Alogar Sinko. Mga manita ka ba yung isda? Lain mo ng isda. Kaya naman yung uban niya, isda. Diyan sa handa. Isda. May option na na. Sa Renita. May mga dikit. Gawa pa na. May testing na eh. Guys, lubok ng pisa, magilista og fuel pump, bagong fuel pump, fuel filter og pressure regulator, fuel pressure regulator guys. So ano itong lidan karon mo na yung daan. Symbol ta karon guys. Yaing.
Diya ay, nakadaday po sila kasite. Ano pang dati gasolina? Oh, macho pa. Kini ato butagan, yapon. Oh, kanara. Limpyo ba na? Bisan 500 no? Oh, sa 500, abot naman siguro ng oh, Kada 500. mga pila ka Yung 500. oh, pwede na mag-under ta ba? Ang paghabwa, hindi na yung butang. Oh, di rin na lamang pa, sige. Yan ay lang na wire. Wire na po, bubukman. Taas, pwede rin. Pressure regulator. Guys, ko na to ihabwa na to ang tangke hawang gasolina kay gabi na ka laig baho panos na hinayra ayaw puno kadyo ano Urut ne? Urut.
Nagkapa na ang pata. Ha? Tapo, nilaw. Oh, tapuhan. Ah. Up. Benar, that's it. Nih. Pero senang. Kung daghan, tubilan siguro nimo ni. Dili gud ni tanan nga panos ang katong bag-o ba ang daan ba nasagulan ra. Dili na gud pero panos sa lagi ni nana makakuan man na sa makina ko ni nana sa ha. Ibutang dia kana. Maumay maka daot sa mga injector. Basta tong katong ijang pressure valve mao to hinungdan kay kung istak gud nga gasolina mura na sa madugay murag magsilupin bitaw. Butang ni mo gasolina pag diha. Kana. Ha? Ikuan ka. So guys, itong tanaw nag gasolina. Be, suga. Ito, be, tanaw be. Okay na na. Na, limpyo na. Sinaw na. Kinananong. Hinaw na nanong. Kina. Kina limpyo na ilaw. Hinlo na. Ito. Ha? Okay, tataod na to guys. Tengah na to gamayng oil lang kuhan. Okay. Yeah.
Plies nong, plies. Plies. Testing na tong gasolina guys. Tara. Start. Okay. Okay. Op, op. Okay. Start. Op, op. Check. Mister, Oh, mo ridundungan na may gasolina hinoon mo gawas. Good job mga bay. Ganda na sila mga bay. Ah, madadapa man di ay ang hangin. nada pa? Oo. Okay. Ang jalong jute.